Background images. Mauni ang mga properties nga pwede magamit para sa pag-set nato og background using images. Kaning background-image, background-repeat, background-position, background-attachment. So diretso ta sa demo. So naana ko'y naka-ready diri nga file. Ang pangalan niya is background-images.html. So diri sulod sa atong body, natay header og natay duha ka paragraphs. So na ako'y giset diri nga style para sa atong paragraph. Giset nako siya ang height into 500 pixels ug ang width into 500 pixels. So square ni siya, and then gibutangan po nako siya border para mas klaro siya tan-awon. So sa browser, ingani ang iyang output, no? So naatay paragraph nga naka-box, nya naapoy text sa sulod. Okay? Karon dito sa pag-set og image, background image. So kani atong i-type background-image og URL. Karon sa sulod sa URL atong ibutang diri kung unsa to ang URL sa ato ang picture. So diri sa akong case, external ni siya or gikan sa usa ka website akong gigamit. Pwede sab katong internal nimong iset diri as URL or sa local lang sa imuhang computer. So karon ato siyang giset background image into using URL. Okay? So ato siyang i-refresh. So kung makita ninyo no nga naanay background. So ang background niya is naka-set siya multiple times. So meaning kung ang image gamay na siya, balik-balikon lang na niya og display sa as background. So murag naka-tiles siya. Okay? Karon dito ta sa sunod nga property, ang background repeat. Para diri sa ato ang example, para pwede na to siya ma-set ang atong background image, pwede horizontal or vertical lang. Okay? So sa una is kaning background repeat niya, ang value niya is repeat x. Pasabot horizontal na siya nga repeating background images or image. So pasabot ana ato siyang i-refresh, ang image magbalik-balik horizontally lang. Okay? So makita ninyo nga horizontal siya, pati pud ning sa ubos. So parehara na sila. Okay? Sunod is kaning repeat y or vertically or patindog siya. So aso siyang comment out ning repeat x. So repeat y. Sa repeat y, ingani ang mahitabo niya. So kung napansin ninyo nga pataas or patindog ang iyahang pagbalik-balik sa background image. Okay? Kay by default, kung dili nimo iset ning repeat background repeat, naka-default na siya nga mo repeat x ug mo repeat y. Okay? Karon dito ta sa position. Kaning position ma-apply ni siya kung isa lang ang imong giset nga background image, meaning nagset ka diri og background repeat nya ang imong giset is no repeat. Pasabot ana nga dili siya balik-balikon. So diri sa background position ato siyang giset sa left and then sa bottom, meaning nasa left side sa wala nya sa pinaka ubos. So atong tan-awon kung unsa iyang output. 5. So pag refresh na to, napansin ninyo no nga ang background image naa sa left nya tuwa sa pinaka ubos. So pwede nimo ni siya ibalhin-balhin ang positioning ani depende sa imuhang design. Pwede sab ni siya nasa top, tapos nasa right, and then nasa top. Okay? So atong i-refresh. So naa siya sa
right side nya nasa top. Okay? Karon, ang isa na pud ka property nga pwede na to ma-set is kaning background attachment. So unsa ning background attachment? So ato ni siyang i-uncomment para makita na to yang forma. So background attachment. So ang una niya nga i-set na to nga value is scroll. Meaning kung for example kani siya no na siya scroll bars right side tungod kay taas man ang page, dili maigo sa isa ka window lang. So kung mo scroll ta, muuban ang background image. So kung magbalhin-balhin ta og scroll, ang image po, background image, muuban po na siya og balhin. Okay? Karon, kung iset nato ni siya into fixed, ingani sab ang iyang mahitabo. So kung i-refresh na to, mapansin ninyo no nga ang paragraph lang ang naga-scroll pero ang background images nato nagpabilin. Kung mapansin niyo na siya murag weird kaayo nga effect sa atong page. Okay? So depende sa imong gi-desire nga design, pwede nimo ni siya magamit nga sort of effect sa imuhang page. Okay? So mao na siya ang mga properties ug values nga atong iset kung magamit ta og images as background.